Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat ug sa tanan diin kining atong Sibya nahiabot. Ako yung pasalamat sa inyong pagpamati ug pagsuporta nining atong oras sa pagpamalandong. Akong pasalamat sa inyong pagsuporta labi na gyud sa panahon usab diin si Father Jesse Langgam ang muhimo sa pamalandong. Salamat kaayo nga inyo kanunay gipamati ang pamalandong sa DXDD nga among gihatagag kinabuhi ni ako og ni Father Jesse Langgam. Ako pong awhag unta nga musuporta gyud kamo sa pag-ampo ug ingong usab sa pinansyal nga pamaagi kay kaniadto do na biay mga diri dapit sa Bonifacio do natoy mitabang usa ka kapilya, usa ka BEC, BCC, BEC nitabang gyud to, pero karon wala na may mga kapilya nga nitabang gyud para sa pagsibya sa pulpito sa kahanginan aron magpadayon ang ato nga pag-istorya dinhi sa kahanginan. Mao na nga ako gyud tamong awhagon nga mutabang kita. Busa salamat sa inyong pagpamati, salamat sa inyong pag-ampo. Iampo usab kami, iampo ang DXDD nga mupadayon gihapon sa pagsibya, mupadayon sa iya nga tahas sa pagka-pulpito sa kahanginan. Pero iampo o tabangi usab kami katong nakadungog nga dunay sarang nga ikatabang kaga ato bang Lunes ra ba ang ato bang ebanghelyo bahin ra ba sa paghalad. Hinawtunta nga kamo mutabang usab sa DXDD kay di man ta makapadayon kung dili usab kita makahatag og sweldo sa ato nga mga employees sa DXDD. Busa sa mga sponsors, salamat kaayo kay ang uban ra ba nga mga sponsors sa pagkatinuod wala naman magkakuan daghan natin kayo nga i-delete na to tungod kay wala naman sila makatabang, pero kung doon na untay bag-o nga mutabang ako yung pasalamat. Karong adlaw po di ay gitawag kini og Red Wednesday, paghandom kini sa mga Kristiyanos nga nangamatay, paghandom kini sa mga persecuted Christians. Atong awhagon usab ang atong mga katawhan diin kining atong Sibya nahiabot nga inig-alasay sa kagabion mudagkot silang kandila ug unya ilang iampo ang mga persecuted Christians nga unta muhunong na kini ug ilang og kadtong mga tao nga nanglupig sa mga Kristiyanos. Atong hinumduman nga the most persecuted religion is the Catholic religion. Mahinaut unta nga kita mo apil nining gitawag og dagkot og kandila unya ang ato nga mga simbahan akong awhagon nga atong sugan og pula aron pagpakita sa dugo sa mga Kristiyanos nga nangamatay ug atong iampo nga muhunong na ang pag-persecute ang paglutos sa mga Kristiyanos, sa mga Katoliko, sa mga lugar diin minority ang mga Katoliko. Akong awhagon ang mga kaparian, ang mga madre, akong awhagon ang tanan nga mga religious leaders nga magsuga og pula inyong tabunan og pula ang inyong mga suga ug unya magdagkot og kandila inig kagabi sa alasay sa kagabion unya magampog usa ka amanamo, usa ka maghimaya ka Maria ug usa ka himaya sa amahan atong ipahinungod sa mga persecuted Christians. Hinawtunta nga dunggon ang ako nga pagsulti aron mukuyanap gayud ang ato nga pagdepensa sa ato nga mga katawhan ug hatagan og kagawasan nga kita mupaila sa atong pagtuo. Red Wednesday ang November 23 tungod kay kini
Mauman ang napili nga adlaw kada Miyerkules sa katapusan nga Miyerkules sa Nobyembre, mauman ang gitawag og Red Wednesday, paghandom sa mga gilutos nga mga Kristiyanos, mga Katoliko, ug ato nga iampo nga unta muhunong na ang pagpanglutos. Usbon ko, mudagkot kitag kandila nya alas 6 sa kagabion, ato kining ibutang diyan sa daplin sa dalan, ug atong iampo ang usa ka ama namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa amahan aron mapadayon ang pangamuyo ug atong madipinsahan ang tawhanong katungod nga mopili sa pagtuo ug dili nato lutuson ang mga Katoliko Romano. Karong adlaw usab akong congratulations ngadto ni Father Marvin Osmeña nga nagasaulog sa iyang ordination anniversary ika 26 na niya nga pagka-pari busa ngadto ni Father Marvin Osmeña. Ako nga kinasingkasing nga pagtimbaya o pagpasalamat nga hangtod karon ikaw naghalad sa imong kaugalingon isip pari nga Katoliko Romano nga anaa na assign karon sa St. Mary's Theologate isip treasurer bursar dinha sa maong nga seminaryo sa St. Mary's Theologate. So ngadto ni Father Marvin Osmeña, pasalamat ako o congratulations sa imong ika-26 nga pagka-pari dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Ang ato karong ebanghelyo, ato karong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinaguga og bilangguon, o dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Maunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay nining paagiha maluwas kamo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagkanindot sa kining gisulti sa tong ebanghelyo karon, no? Kana bang gipakita gyud nga ang Ginoo nagig-uban gyud kanato. Kana bang gitawag og God with us. Kay dinhi gahisgot man siya nga magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay nining paagiha maluwas kamo. Sa to pa gisaaran gyud ta nga kita precious in the eyes of God, nga kita bililhon sa mata sa Ginoo. Nga ingon pamanggali diri nga walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Unya kada taong mga upaw na, unsaon man ana ron nga nawala man, dili oy. Naagya po na kay kana gikwenta yun na sa Ginoo. Mo na nga kining gipakita yun dinhi nga bililhon yun ang usa ka tawo. Nga gihisgutan pagali dinhi nga dunay budhian siya, nya gani siya lutuson. Nainumdum lang usa ka istorya kana bitawng ang dunay usa ka tawo nga naguol gyud kayo siya. And there was once a despondent man who complained to his mother. Usa ka tawo nga kining magulanon kaayo. Ug busa niadto siya siyang mama ug mingon, I would rather stop going to church for two reasons. First, I don't like the people, and the people don't like me. Moto ningon siya nga nagmagulanon siya kay naglagot na siya moto wa siya ganahis mga tao, ug ang mga tao pod wala na pod ganahin niya. Moto ingon siya, ani na ako madtong simbahan.
Unya ningon niyang mama, ang iyang mama pod mitutok niya og miingon nga dunay puno sa consolation nga mihatag sa iya nga kining sabi binisay consolation mihatag sa iyang mga tambag nga puno sa gugma ug miingon siya, my son, you should go back to church. I'll also give you 2 reasons why. First, you're already 60 years old and you are the parish priest of that parish. Pari di ito. Mao na nga kining tingali napuno tingali siya sa criticism sa iyang mga parokyano ug busa miadto sa siyang mama kay ang mama bisag unsa gyud mao ra man gyud musabot. Mutong ningon siya, ma, dili na ko, kapoy ko. Kaya ang mga tao, ganahin ako. Wala na po guganahin sa mga tao. Ug ang mama, mitutok niya, ug puno sa gugma, ug mingon, anak, kinahanglan nga mubalik kag yun. Mubalik kag yun dito sa simbahan. Tungod sa 2 ka rason. Tiguang na ka. Sa 60 anyos ka na. Ug ikaduha, ikay kura paroko. Nya, imong biyaan ang imong parokya. Kaluoy yun kayo ang pari kung siya isalikway sa iyang mga parokyano. Luoy yun kayo ang pari kung siya sumsuman sa istorya. Luoy yun kayo ang pari kung walay mo sabot niya. Pero ang pari po, unta, mamalandong, ngano nga siya gisalikway sa katawhan. Unya, mag-usab sa kinaiya. Di man na kuan ba? Kanang, you are not always perfect. You are not always correct. Kanang, sahay po puno mo ta sa garbo ang pari ba nagtuo po siya nga siya lay manggialamon, ang pari nagtuo lang po siya nga siya ra gyud correct sa tibuok niya nga panahon na dili baya mo na nga giawhag gyud nga na ang gitawag og kining pagpaubos. Importante gyud kay ni nga anaa ang pagpaubos kay kun wala gali nay pagpaubos na hambugiro kay ta nagtuo ta nga kita correct o perfect, pero di ba na mao ang kamatuoran. Muna nga, una sa tanan, sa akong gisulti na, sa atong pagpangalagad, doon nagyoy dili malipay. Pero hinoon atong hinumduman nga kining importante gyud kaayo nga kita magpaubos. Unya, sa atong pagpangalagad, sa atong pagsunod ni Kristo, doon nagyoy mo magpasipala kanato gani sa ebanghelyo karon mingon man nga sa dili pa mahitabo kining mga butanga dakpon kamo ug lutuson taralon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa mayong balita. Sa to pa diay di panagna nagyod nga kun kita moalagad labi nagyod dinha sa simbahan doon nagyoy muyubit nato, doon nagyoy dili ganahan nato. Pero ang importante mao nga magpabilin kitang matinud-anon. Magpabilin kita nga muhalad sa atong kinabuhi ngadto sa atong Ginoo. Bisan kali si Hesus gikuan man siya, gipanghimaraot man siya, hinumdumi ha ang ebanghelyo sa miaging Domingo. Ang tanang yung mga tao dito sa palibot niya, gawas ni siyang mama nga dito sa tiilan sa krus, iyang mama, kauban niya si Salome, kauban po niya si Juan, natulor yun katao to. Kay ang uban, nanagan man nga iyang mga tinunan. Pero doon ang mga tao nga nagtanaw, tuon kay nagtuo sila, nga si Jesus mo yubit sa mga naglansang kaniya, nga si Jesus mo musultig dautan, batok ngadto sa amahan. Pero natingala ang mga tao, natingala ang mga sundalo, nga si Jesus puno sa gugmag kaluoy, ug doon na pagyoy gibatunan nga kalinaw dina sa iyang dagway. Tungod kay, wa man siya masuko sa mga nagpanimas-tamas kaniya. Wala man siya masuko sa mga katauhan nga nagtanaw kaniya. Wala man po siya masuko sa mga sundalo nga nagbinuang kaniya. Bisang galing itong
usa sa mga nga gilansang nagsulti magdautan bato kaniya, pero ang iyang gihatag, iyang gisulti maura gayud ang pagpasaylo, ang iyang gihatag ug pagsulti maura gayud nga ang paghigugma sa atong isig katawo, ang iyang gisulti maura gayud ang panaghiusa ug pagpinasaylo ay. Kuyaw kay atong Ginoo, ug tungod ni ana siya nahimong hari tungod kay nahibulong ang katawhan labi na niadtong panahon nga siya maudi ay gayud ang tao nga timaan sa dili makita nga Ginoo. Busa dinhi karon gihatagan na usab og warning ang mga sumusunod nga sila nga ang mga sumusunod dakpon lutuson unya sila ang mga sumusunod butang-butangan og dautan unya ang uban pagali patyon, ang uban pagali kining sila budhian sa tupa naagyud ang elemento sa mga kasakit sa tao nga mosunod kang Kristo. Ug ang mulahutay niini ang pagpabilin nga malig-on makaangkon sa kaluwasan. Kani bitawng pagpanglutos na hinumdum gyud ko dito sa Basilan ang mga Katoliko gilutos, pero usa di ay sa pamaagi haron mahunong ang pagpanglutos mao gyud ang pag-istoryahanay kini gitawag og dialogue. Kung naagali ang dialogue, naagali ang pag-istoryahanay, makasabot man sila ngano nga ato kining gipuy-an ang atong pagtuo. Mao na nga ako gyud nga isulti nga dili gyud nato undangon ang pagkukabildo, ang pag-istoryahanay kay pinaagi niini kita masabtan nga o pinaagi ni usab ni ana mahunong ang pagpanglutos kay ato mangyud nga isilsil sa ilang alimpatakan nga walay Ginoo nga malipay nga mupatay kita sa atong isig katawo, walay Ginoo nga maghudyaka kung kita mo himog dautan batok sa atong isig katawo. Kay ang Ginoo sa gugma, Ginoo sa kalinaw, Ginoo nga mapasayloon, Ginoo nga mas inabuton. Mao na nga alang sa atong mga tao nga dili kaabi nato sa pagtuo, importante kaayo nga naa ang pag-istoryahanay, naa ang pagrespeto sa pagtuo nga gihuptan sa lain-lain nga katawhan. Dili usbon ko walay Dios nga malipay nga ikaw nakapatay tungod sa pagtuo nga imong patyon tungod kay wala siya motuo moabin kanimo. Ang Dios dili malipay kung atong gamiton ang paghunos sa kinabuhi tungod kay kini siya nisupak sa atong relihiyon. Dili kana maayo kay ang Ginoo mao man ang tag-iya sa tanan. Mao na nga sa ako nang gikasulti, importante gyud kaayo nga naa ang pag-istoryahanay, naa ang sharing, naa ang pagkukabildo, naa ang pag-istoryahanay aron makasabot kita sa usag-usa. Ug pinagi ni ana ato gyud nga makabot ang kining gitawag og harmony, atong makabot kining gitawag og kalinaw, ug pinaagi niini kita makabaton gayud sa kinabuhi din wala nay pagpanglutos kundili naa ang pagsinabtanay. Hinaut-unta nga mao kini ang ato nga mahinumduman. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab ato diyang hinumduman nga kining adlaw nga Nobyembre 23 ang ato diyang gisaulog usab karon mao ang kapistahan ni Saint Clement I. Usa siya ka Santo Papa o martir sa tuig 99. Saint Clement I, the patron of noble workers, was a Roman
but was born of Jewish parents. After his conversion to Christianity, a blessing he owed to Saints Peter and Paul, he became a religious, then later a bishop. Eventually, he was made pope to succeed Saint Cletus. He met the apostles personally and was ordained bishop by Saint Peter himself. The apostles' preaching was always in his ears, and Saint Paul referred to him as a fellow worker. Saint Clement was a victim of religious persecution under Trajan. He was exiled in Crimea, where there were 2,000 other Christians who followed him as their pastor, as their father and pastor. A miracle about a lamb on the top of a hill who pointed to Saint Clement, a hidden spring of water at a time of drought, effected many conversions. This enraged Trajan, who ordered Saint Clement's death by drowning. His body was retrieved and deposited below the altar of the Church of Saint Clement in Rome. So akong usbon nga si Saint Clement nga namatay niya itong tuig 99 o siya giordinahan yun pagka-obispo ni San Pedro o si San Pablo nga atong makita mabasa sa Philippians 4 verse 3, siya gihisgutan nga usa ka fellow worker in the vineyard of the Lord. Mao na nga si San Pablo di ay Saint Paul referred to him as a fellow worker as found in Philippians 4 verse 3. Importante yung kayo no kinibang matinud-anon nga mialagad. O si Saint Clement the first matinud-anon nga mialagad o iya yung gipanalipdan ang pagtuong Katoliko Romano. O tungod ni ana siya na gigukod, gilutos siya ni Emperor Trajan apan wa gyud siya mo luib sa pagtuo o iya gyud nga gitindugan ang maong pagtuo. Si Trajan naglagot tungod kay kining wa mong dumutuo o wa man gyud mo biya si Clement the First sa pagtuong Katoliko Romano. Ug mao kadto nga iya untang ipapatay pero kining daghan man pud ang mga tao nga mituo kang Saint Clement the First gani sa panahon sa tinghuaw do na may usa ka lamb, usa ka animal, usa ka hayop nga mitindog sa usa ka bungtod ug unya mitudlo kang Saint Clement the First ug tungod kay huwaw kadto walay tubig ilang giadto ug ilang nakita nga duna di ay tuburan didto ug tungod ni ana daghan ang nakonverter o nahimo nga Katoliko Romano. Muna nga kung matinud-anon kita, kung puno sa kadasig ug kalipay ang atong pagpangalagad sama sa atong santos karon, Saint Clement the First, daghan yun ang makabig, daghan yun ang atong madala padulong sa altar sa Ginoo. O kita sama sa Ebanghelyo, dili yun kita mahadlok, mubarog yun kita sa kamatuuran, ug bisan ang pagpanglutos anaa, apan dili kita mulurang diya sa tong pagtuo, mubarog ug mutindog kita kay ang atong gisaligan mauman ang ato nga Ginoo ang manunubos si Jesucristo. Muna nga alang ni adtong mga lugar diin sila gilutos, labi na gayod dina sa mga lugar diin naa ang mga tao nga dili makapuyo nining gitawag og religious tolerance nga gusto sila nga ang tanan makabig silang pagtuo. Atong hinumduman ang kinabuhi ni Saint Clement the First o gingon man usab ang gipahinumdum sa Ebanghelyo karon nga lutuson, dakpon o ang uban pagali
anaa pa sa bungaw sa kamatayon. Apan matud pa sa gisulti sa ebanghelyo, magpadayon kita tungod kay salig nga bisan ang buhok nga ana sa imong ulo wala gyud kana kalimti sa Ginoo, ug ang tao nga magpabilin nga mulahutay makadawat sa ganti sa kaluwasan. Mao na nga barog kita, mutindog kita, dili kita mahadlok nining gitawag og mupatay sa atong tawhanon nga kinabuhi, apan dili makapatay sa ato nga pagtuo tungod kay kini dadon man dito sa langit, ug mao kini ang pamaagi aron atong madimdim ang kaluwasan. Busa barug og tindog og panalipdi ang atong pagtuo, og kun kita gitawag nga mamatay tungod sa pagtuo, subiit ang importante mao nga kita nakapanalipod tungod kay atong nadawat ang sakramento sa konfirma, din kita giauhag nga mobarog og mutindog og mamahimo nga bag-o nga mga sundalo sa pagtuo. Atong nadawat ang konfirma, atong nadawat ang sakramento sa konfirmasyon, kita gihagit o gihatagag gasa ug tahas nga ato gayong panalipdan ang atong pagtuong Katoliko Romano. Barog, tindog, ug dili kita magpadala ning kinabuhi nga puno sa luha, apan ganti sa kalipay nga atong madimdim didto sa langit. Padayon, ayaw kahadlok, ang importante mao nga duna kitay pagtuo sa Ginoo. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, padayon kita ha, nga mubarog sa tong pagtuo. Bisan kun biay-biayon kita, natingali mga lalaki nga kining magsige na unta og simba, mutabang na unta og pagpakalawat, pero tungod kay ang iyang mga barkada mubuli man kaniya og moingon, doon na ba kay makuha ana nga magsige kag simba-simba, o tungod kay naulaw na lang siya, wala na siya mupadayon sa pagsimba. Ayaw ikaulaw ang Ginoo. Padayon nga ikaw muadto sa simbahan. Dili kita maulaw nga musulti sa tong pagtuong Katoliko Romano. Hupta nato og dasigo nato ang atong kaugalingon og ang atong mga paryente og ang ato nga mga silingan nga mubarog, mutindog sa pagtuong Katoliko Romano, bisan pa kung yagaan kita, bisan pa kung panghimarauton kita, bisan pa kung kita himuon o hatagan kita o kining mga joke-joke nga murag sakit, pero padayon kita nga mopaila nga kita mituo sa Ginoo, mosimba kita ug moalagad kita sa Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.